So ayun mga parente no, what's up. So for today's video mga parente, namin sa among silingan kay gaihawa mig baboy tungod kay pamalay na maulay ron sa amo ang tropa or papanhikan mga parente. So ayan, nag-andag puso unya gabi na sad miga litson mga parente no, kay kadlawon man guni ang ngayang ilitson kay pagka to pamami karong to sa June may mamalayi akong tropa. So congrats Brad. So ayan, naglitsonay mi karong kadlawon. So it's 3 PM o 3 AM rather no, 3 AM sa kadlawon galitson mi. Please love me, dear, please love me, dear. I need your kiss and loving care. Ayun, morning mga parente no. It's Wednesday, Tama yung na. Merkulis nya Napuntaga naman June 2 aron mga parente nya. Kadlawon pa ron. Napuntaga naman Saan man yung. Kadlawon pa ron nya. Mamalayi mi kay among tropa kay uyab na niya. Anong uyab? Uyab pa ingon na sa asa pa ingon ang uyab. Usa nag-oras sa geron? 5. Kapit Alas na. 4 pa guro. 4 pasado na. 4 pa. Ya, dalitson na mi gatuyok may mga gagpaktin. Okay ra mo diya? Okay ra. Kami okay kanina. Right. Tulog. Baka kay saya na tulog. Alauna may ga-start tuyok. Ginom ito ano, gipundihan. Dili alauna. Gaya, ore ba Tud karon sulak pa na magtuyok. Urot mo. Yan. Nangatong Kaya namin mga siyempre namin mga kauban diri mga tropa na yan. Hey, Guys, yan. Mayong kadlawon. shout out. Morning. Mayong kadlawon natong tanan. Alright. Bitang rasing na ay kulang ng kape. Naji ko lang sa So, katulog sa. hapit na nila luto. Mga oras na lang na luto na Ay, siya. kita, dara mo niya. Asan mo na doon? Yan, mong litsoner oh. Baydan, okay na ka baydan? Yan. Kan na. Okay yun, bahala gili. Okay na lang. Mga oras, luto na niya mong litson. Yan mga karon kay gabi pa man mga udto guro malay nami malay nami mga alas 10 ana mata mas bahinan ba okay. Anak mo gini malay na gini kaon Kain tayo ta. kaon ang gulami anak malay ba among tropa na minyo na kami wapay uyab saon ako niya minyo ka tani bay magminyo ka maminyo ka tani ha gamay ra size so ubay-ubay sad mi karon mga parente no sa kadlawon ubay-ubay po kami mga silingan itabang mi diri sa para pamalayi sa amo ang tropa kay karong to mamalayi siya. So ayun, wadto mi sa bayin-an kay mamalayi. So inani magining tradisyon sa mga probinsya mga parente no. Murag na hitabo pud na ano po ni sa lungsod, pero ang tradisyon mga parente inani gini kinahanglan jud ta mamalayi no. So malayi mga parente adyo na siyempre ginagmayng kaon mauna nga gaanda mi karon tabang mi karon sa iyang pamalayi no sa among tropa. So congrats yan, ubay-ubay mi diri kauban po niya ang tropa nga among mga silingan. So galitson na mi diri ginagmayng litson para madala na mo sa ilaha. Kambalik yung mga kalaan. Igo na day, igo na day.
Bakit ako mamatay? Unang pag Waan na mga parente. Hubog na nindo ah. Sige lang kaino mo. And labing kayo, sweet kayo, no? Sana all. Yan. Wa na. Naunsa na guro ni mga tawanan ni nga. Sa iyo mga kayo na hubog. hindi ko na maantos. Malipay mo bang nasupot? Nangagam ko ako rin na. Please love me, girl, please love me, dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Tambalikin mga tagay. Igo na day, igo. So ayan mga parente, loto na gitawon, no? Nabuntagan dyan may niloto aning nga lechon. So ayan, thanks God naluto na ang duwa ka lechon. So mga 10 or 9 adto mi sa bainan. So alright. So ayan, loto na ang among iluto nga crispy lechon. So dira ko to pa to ang vlog. Thank you so much. Subscribe. Bye-bye. Sige ang maglipad